Mga igsuon, ang unang pagbasa sinugdanan sa Book of Revelation. Ni adunay sulat ang Ginoo sa nagkalain-laing simbahan. Ang unang gisulatan pinaagi ni San Juan mao ang simbahan sa Efeso. Ephesians. O niya, ang iyang gisulti didto, giuna niya pagdaig ang taga-Efeso nga kanunay nagbuhat og maayo, nagantos para sa Ginoo, nagsigi og pangadji, buhi kayo ang ilang pagtuo. Pero ang Ginoo misaway unsa may iyang gikasaway sa taga-Efeso. Buutan na kay sila, ingon magani siya diri sa tuyang gisulti, ambot nakaabot ba ka taaning kabuutan niya? Ingon siya sa to, mao kini ang mensahe. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao ug giusisa mo kadtong nagpakaapostol ug nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailob ka ug giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka muangka. Kanindot ani no? Og kakita kag taong ingon ani, magsige na jud kag daig oy. La kabuutan, ana ba? Niya unsa may gikasaway sa Ginoo? Wa mo kadungog. Unsa man wa mo maminaw di sa atong kuan de, atong gabasa di ato. Ambot ang nagbasag nakahibaw basag kag unsa gikasaway sa Ginoo? Paghigugma dre. Sa apan ningon sa diri, apan ang ikasaway ko kanimo mao nga no, tanawa, wagin mo kadungog. Importante kay ito nga kuan eh. Para nako importante kay ito kay usahay ra ba ingon ana ra ba ta? Kusog etang mo antos, kusog etang mo simba, sige gitag pailob, mo pasaylo ta, nya gatuo ta nga mao na ni. Naman gani mangumpisal nako, inig human din his misa mangumpisal. Father, na imo kumpisal. Ana, inig abot dito mingon ra, Father, nakasala ko sa hunahuna, sa pulong og sa buhat. Akong katapusang kumpisal niadtong niaging adlaw. Na kung sa may imong sa isa, mao na to Father sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Nako pauli kas inyo wa man kay sa nga gihunahuna. Ang imo rang gisulti ang okasyon raman nga diin ta makasala hunahuna, pulong ug buhat, wa man kay sala. Unsa may imong sa isa, wa man Father, wa man gyud koy nabuhat, pero ang ako lang ba basig na ako'y sa na man gyud koy sa hunahuna. Nako mo lagi isulti unsa may sa nimo. Di gyud kasulti. Ana, ngano man tungod kay mo nang gikasaway sa Ginoo taga Efeso. Wa man sad mo maminaw, so ako na lang nintiwason. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Ang buta diri sa atong ebanghelyo giayo ni Hesus porti niyang lukso-lukso sa kalipay ug misunod siya ni Hesus. Apan sa dihang si Hesus gilansang sa cross, wa man siya mulukso aron moingon, ako'y ilansang kay mao ni nag-ayo nako isip buta. Wa gay siguro usa ni siya nagsigig ingon, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Ang mga tao sang nakakita dire sa milagrong gihimo, purti sa nilang daig sa Ginoo. Pero kani mga tawhana sa dihang si Kristo gikulata nagmaayo, unya gipasanginla na nga nagsupak sa balaod sa mga Hudiyo. Wa man ni silang mamarog aron moingon, dili oy. Ana. Hain man day ni sila. Hay naman. Nanagan ng likay. Kaya nga naman, wa na sila mahigugma ni Hesus sama ni adtong sinugdanan.
Parihara sa gud nato gud kana day mga estudyante nga magsigig ingon in town makapasar takos board exam kapasar gid in taon ko kana mo take og teachers board exam, CPA board exam, bar exams, medical exams. Hala gyud hikap gyud tanang mga santos, rosaryo gyud maayo unya pabindisyon gyud pare aron mo pasar inig ka pasar. Oy, mag-premarital sex, magpuyo-puyo, daw na kay ilang sweldo, unya magpadato nagmaayop, sige nagpangural sa ilang balay, hala pamalit anang yuta, nya koralon dayon kay dagko na kay ilang sweldo, ang ilang silingan nga kanhi makaagi anang dapita, di na kaagi kay ilan nang gikural kay ilan nang yuta. Wa ra ba gyud magsugo ang Ginoo ni ana. Napari na dako na kay kolekta, hala. Hastang pari nangural. Kamo karon hinumdumi ko no kadtong nakasinati ka Ginoo sa imong kinabuhi nga purti gid nimong hilak-hilak kadtong gugmahan nimo sa Ginoo naa pa na karon oy wa na ngano man mosugo dayon taghigugma sa mga hinatag sa Ginoo. Adto na ta mag-focus og higugma sa hinatag sa Ginoo. Kay kani mga taong buutan, maampuon, nya magsigig og antos, mopailob gyud, nya di mo angka ba, di mo atras, padayon gyud, persevering kaayo. Mao man ning mga tawhana ang moasinso sa kinabuhi. Moasinso gyud ni sila. Pero bantayin ang atong pag-asinso sa kinabuhi kay gamiton ra sa nasyawa aron malimot tas Ginoo. Bantay gina. Muna kanunay gina nako isulti ang grasya bantay kay mahimo ginang disgrasya. Para gud nang nakay motor sa una maglakaw ra ka. Nya karon kay ni arang-arang og jutay imong trabaho na nakay motor. O sakay kas motor. Sige, pagdanghag. Pagdanghag og drive anang imong motor, maura sa mo disgrasya nimo. Nasa una virgin kay ka, pure kay ka nga pagkababae. Nya nanguyab ka. Imong uyab buotan kayo. Gwapo, in love kay kastanan. Sige, pagdanghag. Higugmaan ang imong uyab labaw sa Ginoo. Patay gid na imong virginity, patay gid ang imong purity. Magsuka-suka gyud ka nga way bana. Oh. Unya way nahitabuan na karon. Perting daghana oy. Kining akong pagkapare, nindot man kay ni tanan, balaan man kayo ni, labi na ning akong gisulob, balaan man kayo, kaning altar nga akong kon, di man kayo muhikap dinib, magbaw-baw man kayo mo ani, aning altara, ako ray makahikap ani. Sikat kay kustanan, kay ako ra gyud diri, center of attraction, kanindot aning grasyaha, sa una mangarga lang ko, sa una manguling ra, sa una magmakyaw ra ko gunahon, sigog pamutos anang mangga, kat-kat anang mangga, pamutos aron lang gyud makakaon. Nya maglisod pa jug palit anang mga pagkaon nga lami-lami, kutob ra gyud ginamos og kiampi. Nang kiampi pot-pot man kuno na ingon sila. Nya ang among kanon nga mais nga dagko-dagko na gani katong numero 12, halakuha dayon anang mga garabi, kanang gabi o kanang mga kamuti, isaksak na mo aron mo humok-humok ikaon kay mura magbagisi imong tutunlan ikaon labing tong ginaling sa bato. Mao na akong kahimtang sa una, uy karon kay dako naman kay kolekta. Sige, pagdanghag Father Siano, pagdanghag. Patay gyud na imong pagkapare. Labi na adi magsigig text. Nya lonely ra ba kay ko didto? Nya nay magsigig ingon I can fill up your loneliness. Wala, patay. I'm just a text away from you. Nya magdanghag ko ana. Nya lamian ra ba kay ko ana? Nya unsa man? Magdanghag ko. Kanang grasyaha mahimo ginanako nga dakong disgrasya. Og mauna ang atong bantayan nga higugmao nato ang Ginoo sa kanunay nga wa sa gyoy paghupas-hupas. It is a decision na ini-takes nako. Father, unsaon ako paghigugma ang Ginoo labaw sa akong bana, labaw sa akong mga anak, labaw sa akong ginikanan. Unsaon man pader? Ako sang gipangutanan nakaingon sad ko,
Wa sa ko kibaw eh. Bika mo ko nitubag di. Unsaon man nimo paghigugma ang imong asawa, labaw sa sana paghigugma ang Ginoo, labaw sa imong asawa, labaw sa imong anak, labaw sa imong bana, be unsaon man. Kana bahala mo diha. Hangtod karon wa pa ko kahuna-huna. Ningon pag isyan ako siyang text, tagay ko no kog step by step. Uyawa step by step pa. Bitaw ni dare ko og tubag pero ako kasiguro sakto ba to akong tubag based sa sadto sa akong experience. Ako bang kinabuhi bang? Mao ni ang akong kanunay nga isulti sa akong kaugalingon. Pero ako ka perfect ani ha. Pero mao ni kanunay na akong isulti sa akong kaugalingon. First, set your mind on Jesus. Huna-hunaa siya. Huna-hunaa ba ang Ginoo? Karon gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyong labhanan? Gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyo didtong mga utang? Gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyong 13th month pay? Mahatag ba ka nga pandemic ra ba? Sige, iset imong mind kada adlaw, Jesus. I love Jesus. Kana, ikaduha, dawata nga kunway Ginoo, you are nothing. Without God, I am nothing. Without Jesus, I am nothing. Dawata gina. Na kanang imong giginhawa karon, kanang tanan nimong gigamit karon, iya na ni Jesus. Kuhaon gani na ni Jesus. Pareha diri ingon, kuhaon ko ng imong kandilero. Pasabutan ng kandilero ang kinabuhi. Nya kuhaon ang kinabuhi. Naa pa kay mahimo. Kanang imong balay makatabang pa na nimo, kanang imong kural, kanang imong bana, kanang imong asawa, kanang imong anak makatabang pa na nimo. Wa na gyud. Sila ba'y tag-iyas imong kinabuhi? Dili gyud. So you are nothing without God. Accept. Nga dili ang imong security kanang imong kwarta, dili security nimo kanang imong armas, dili security nimo kanang imong abilidad. Ang security nimo is the owner of your life, nagkupot sa imong kandilero. You are nothing without that person. And who is that person? Jesus, ang Ginoo. Mo na ikaduha. Primero, set your mind on Jesus. Accept without Jesus, I am nothing. Ikatulo, accept that with Jesus, everything is provided. Everything is provided. Ang ato ra gyung provider, ang tighatag nato sa atong gikinahanglan, mao ra gyud si Jesus. Di makahatag nimo ang imong bana ana, ang imong anak, imong igsuon, hastang imong kaugalingon, di makahatag sa imong gikinahanglan. Kalinaw, kalipay, maing panglawas, kalampusan, di sila makahatag ana. Makaguba pagani hinuon sila ana. Pero si Jesus mo imuhatag nimo hangin, adlaw, blood circulation, good health. Siya imuhatag. Di ba? O accept. Kadang imong tupad, di nakahatag nimo kalipay, oy, lingi alang na. Labi nag nakautang na nimo, oy, sus, mukalit lang nagulpot imong kabuhi. Sus, napam din ni utang, kapila naman tuntuig, pila naman kabonus na dawat ani. Wa man gini mo bayad nako, eh. Ano na ayaw pagsalig diha. Ang imong provider mao ra gyud si Jesus. Ika-upat, the most powerful being is Jesus. The most powerful. The Creator. Nothing is created without Him. Kana, dawat yun na. Sige, dawat mo. Nga ang pertig yun ka-powerful, nga nothing is impossible. Jesus lang yun. Kanya, ang imong bana, ang imong asawa, ang imong anak, ang imong balay, makahimo day anak day. So doon na dyan kay ligon nga rason nganong si Jesus gay labihon ako. Ang katapusan, set your mind to die for Jesus. Pagpakamatay para ni Jesus. Mo ginay ending, i-ending ginagkamatayon. Aron ang atong paghigugma niya, hangtod Diyos kamatayon. Nya andam mo magpakamatay ni Jesus. Andam dili. Oh, sige. Kamong mga asawa, ayaw mugbuwag sa inyong bana, bisag kulatahon pa mugmaayo. Kaya ang sugo ni Jesus, pagpakamatay diha sa imong kaminyoon.
O di, bisag patyon pa ka, ayaw pakig-divorce. Kaya nga naman, I want to die for Jesus. Insa kinsa may mopatay nimo, insa kining animal kong bana. Ikaw niya, unungan ko ni siya, hangtod ko mamatay. This is for Jesus, dili ni para sa akong bana. O niya, kay nahigugmaman ka sa imong kaugalingon, labaw ni Jesus, amo ingon ka, I don't have the reason anymore to stay with this person. Divorce. I failed in my marriage. Limot na kang Jesus. Nya karon, why nakigbuwag ninyo diya sa inyong mga bana o sa inyong asawa? Kamong mga online parishioners, wa mo diha makigbuwag, wa mo makig-divorce. Patay mo diyang Jesus. Ingon sa niron sila, Father, babirahan sad ta. Hatag ra ba kog kuliktan? Sus, akong gihigugma si Jesus, oy, labaw sa inyong kulikta. Labaw sa inyong donasyon. Kay kung wapas Jesus, di gid mo kadonate. O tanawag dili pa ko parish priest nga hinatag ni Jesus, wa ta ko roy dakong kulikta. Nya kay naa mas Jesus mo nang nihatag mo kulikta. Pero di na sad mo muhatag og kulikta, bantay lang niya mong Jesus. Sige, manindog na ta.